Ato makupikas karena daghan yun ako makapit na nani. Isang tao diri no. Ang tao diri. Diri ko ni papilit. Last lang gini duha ka buok. Kung mahuman ako ning papilit ang kuan ba wala iti tao diri. Diri ko ni patapot yun. Huwag yung tao ba? Agian ko diri. Last lang di ka duha ka buok. Kene. Managid. Maniginilas. Oh! Unsa man ka diha? Unsa may mong gibuhat diha? Unsa na imong gipapilit bi ay? Napapilit ko sa kuwang diri kanang kuan ba para siday madaog ko ba. Ya bawal man ni diri kay ako amo ning balay diri. Bawal din na ron nga magpapilit nga kuan man ron. Pwede man na karon. Aw, pwede gyud noon ron pero dili man guna ko ni papitlan akong balay manggod unya. Wa ka nanangin. Nilangit ala abi man ako walay tawo gud. Oh, mao na diha ron, na ka raw saon man ni ron. Natangtang ka na. Ang tagtangon man ako na ako ipapilit na dira. Oh. Na Ginoo ko niya para kagawad pag gyud. Tangtanga ra gud, bawal man guna dili gud sa ko. Ako dili ko gana papilit anak niyo naong dili. Ah grabe pag koy napapilit ra gyud kanya. Ta dili ka ginama papilit na dira. Uwan, musupak na ba ka? Kuha lagi na kay dili ko. Notice passing yung kadri sa kuang balay gyud. Say no trespassing. Nga napapilit ra man ko nya no trespassing. Kara usa man ni ron. Tagai ko kuha na diha kay ug dili ko nimo tagad ako ni tangtangon. Ah grabe pag koy nagpabutan na kita dira nya mangayo kag kwarta na ko. Usa man musugot kag dili kay ako ning langkaton nimo. Ah ayaw ko tigaan lang kita lagi. ko. Grabe pag ka oy. Dali dayon kay Oh kuan. dira oh murag gini nabilin sa kong kwarta ba? Hala, Ginoo ko 20 pesos. Muna gani nabilin sa kong kwarta. Samantala ang nanghatag diri dagko kay tag 2,000 tag 1K na 20 pesos. Wa ka gabae ni 20. Makapalit mo dili sud ay makapalit ni tutupik na. Imuha na lang ng 20. Ako Grabe ni pag tangtangon. imo ang gilaboy. Oy ayaw na ba? Ana, imuha na. Ewa ko nangangol alay mo 20 pesos. Ah, grabe pag ka oy. Nakuandar ana dito. Murag gini ang kwarta to nabilin ba? Uli dito pa uli. Ikaw ang hinamahal